Levitico 12. Ang Ginoo mingon kang Moises, sutihi ang mga Israelita nga kon ang usa ka babayi, manganak og batang lalaki, mahugaw siya sulod sa 7 ka adlaw, sama ra nga hugaw siya kung siya dugon. Sa pagkaikawalong adlaw, tulion ang bata. Unya, ang inahan mohulat ug lain pang 33 ka adlaw, una siya mahinlo sa iyang dugo. Kinahanglan nga dili siya mohikap sa bisan unsang butang nga balaan o mosulod sa balang dapit samtang wala pa matapos ang pagputli sa iyang kaugalingon. Apan kun manganak siya og batang babayi, mahugaw siya sulod sa 2 ka semana ingon sa iyang pagkahugaw kung siya dugon, ug muhulat siya 66 ka adlaw una siya mahinlo sa iyang dugo. Kung mahuman na ang panahon sa iyang pagputli nga iyang gihimo tungod sa iyang pagpanganak, magdala siya ngadto sa pari og nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon aron gamiton nga halad nga sunugon og usa ka tukmo o salampati ingon nga halad tungod sa sala didto sa putahan sa tolda nga tagbuanan. Ang pari maghalad niini sa atubangan sa Ginoo ug himuon niya ang seremonyas sa pagpapasasala alang sa babaye ug ang maong babaye mahinlo sa iyang pagpanganak. Mao kini ang balaod alang sa mga anak. Apan kung dili siya makahimo paghatag og nating karnero, magdala siya og 2 ka buok tukmo o 2 ka kuyabog nga salampati. Ang usa gamiton nga halad nga pagasunugon ug ang usa gamiton nga halad tungod sa sala. Ang pare maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kaniya ug ang babaye mahinlo.